Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon sumpay kini sa atong ebanghelyo gahapon, no? Si Nicodemo gipasabot sa atong Ginoo mahitungod kung kinsa gayud siya. Si Nicodemo, mga igsoon, usa siya ka tawo nga adunay daghang mga pagtuon, no? Expert ni siya sa scripture, mahitungod sa Biblia o uban pa, no? Og si Jesus nag-expect kaniya nga isip usa ka maayong magtutudlo sa Israel. Aduna say makita diha kaniya ni Jesus ang gitawag nga spiritual sight, no? Pero wala kini makita ni Jesus, no? Mao na nga giingnan siya ni Jesus. Wala ka ba mahibalo ni ini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Si Jesus, mga igsoon, nagbuhat na og daghang mga milagro aron kayod sila mutuo kaniya. Apan sama kang Nicodemo ug ubang pang mga Hudeo, maglisod gayud sila pagtuo kang Jesus, no? Mao na nga giingnan si Nicodemo ni Jesus, kun dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo, may tungod sa mga butang nining kalibutana, unsaon man nimo pagtuo konsultihan ko ikaw sa mga butang sa langit. So mao gayud kini ang problema sa mga tao kaniadto, no? Sa panahon ni Jesus, ilabi na kadtong mataw nga wala mutuo kaniya. Bisan pag nagpakita na siya daghang mga senyales, daghang mga milagro nga siya gikan sa langit, maglisod sila pagtuo kang Jesus. Mga igsoon, kining atong ebanghelyo karon nagpahinumdum usab kanato ilabi na sa atong pagtuo sa atong Ginoo, no? Ang mga tawo nga kulang og pagtuo sa atong Ginoo, ingon pa sa Biblia, dili mahimuot ang Ginoo kanila, no? God never pleased to those who has lack of faith in Him. Mao kini ang giingon sa Scripture o sa Biblia. Gani ingon pa man ni Jesus nga atong Ginoo, bulahan kadtong mga tao nga mituo bisan wala sila makakita kanako, no? Mao kini ang giingon ni Jesus labi na kang Tomas nga nagduda kung nabanhaw ba ang atong Ginoo o nabanhaw ba siya. Bulahan daw kuno kadtong mga tao nga bituo bisan wala makakita kaniya. Mga igsoon, usa sa mga pamaagi para motubo ang atong pagtuo sa Ginoo, kay balo mo unsaon? It is through reading the scripture, no? It is through knowing Jesus, knowing God through the Bible. Kay kung di ka magbasag Biblia, unsaon man nimo pagkaila sa Ginoo, ug unsaon man pagtubo ang imong pagtuo diha kaniya kung wa ka kahibalo kang Hesus diha sa Biblia. Ug mao kini ang kanabitang kulang kanatong mga Katoliko, no? Kay di gyud ta mahilig magbasa sa Biblia. Gani ingon pa man sa usa ka writer, the best book that we have to read is the Bible, no? Ang pinakanindot kuno nga libro nga atong basahon mao ang Biblia, kay mao man kini ang naghisgot man kini mahitungod sa atong Ginoo. So mao kini ang hagit kanato, mga igsoon, kung gusto ta nga makaila gayud kang Hesus, kung gusto ta makaila sa atong Ginoo kung kinsa siya, o kung gusto nato nga mutubo ang atong pagtuo diha kaniya, no? So mao kini ang hagit kanatong tanan isip mga magtutuo ni Kristo. Mao kini ang hagit kanatong tanan nga ilabi na sa mga tawo nga kulang og pagtuo pa kang Hesus ug wala pa makaila kaayo kaniya.
we have to know Jesus by reading in the Bible, no? Para mailhan gayud nato ang atong Ginoo. Palihog manindog.